katong video clip makaplagan sa pulong sa Ginoo karong buntaga, palihog mo manindog igson sa book of Matthew chapter 25 sugod ta sa verse 14 pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Matthew 25 verse 14 hangtod sa verse 30. Namoy Bible diha, palihog ko uban ako sa pagbasa. Kay ang paghari sa Dios sama sa usa ka tawo nga mula kaw ngadto sa laing dapit. Ug gitawag niya iyang mga sulugoon ug gipialan niya sila sa iyang katigayunan. Sumala sa ilang katakos. Ang usa gihatagan niya 5 kapuntil nga salapi, ang usa 2 kapuntil nga salapi, ug ang usa pagayod 1 kapuntil nga salapi. Unya milakaw siya ang sulugoon nga nakadawat og 5 kapuntil nga salapi. Milakaw dayon og gipatigayon niya kini og nakaganan siya siyag 5 kapuntil nga salapi. Ang nakadawat og 2 kapuntil nga salapi nakaganan siya og laing 2 kapuntil nga salapi. Apang sa lugoon nga nakadawat og usa kapuntil nga salapi, milakaw og nagkalot sa yuta og gilubong niya ang salapi sa iyang agalon. Tapos sa dugay nga panahon mipauli ang agalon niya adtong mga sulugoon og nangayog husay kanila. Ang sulugoon nga nakadawat og 5 kapuntil nga salapi miadto kaniya og miingon siya, "Sir, gihatagan mo ako og 5 kapuntil nga salapi og niini nakaganan siya ako og laing 5 kapuntil nga salapi." Ni ara ang tanan, miingon ang iyang agalon, "Maayo buutan ka og matinumanon nga sulugoon, kay kasaligan ka man sa dyutay, piyalan ko ikaw sa daghan. Dali, sulod nga ri og ambit sa akong kalipay." Unya misulod ang sulugoon gihatagag 2 kapuntil nga salapi og miingon, "Sir, gihatagan mo ako og 2 kapuntil nga salapi." Og niini nakaganan siya ako og laing 2 kapuntil nga salapi. Ani ang tanan, mihingon ang iyang agalon, "Maayo buutan ka og matinumanon nga sulugoon, kay kasaligan ka man sa dyutay, piyalan ko ikaw sa daghan. Dali, sulod nga ri og ambit sa akong kalipay." Unya misulod ang sulugoon nga nakadawat og 1 kapuntil nga salapi ug miingon, "Sir, nasayod ako nga istrikto ka kaayo. Nag-ani ka sa wala mo itanom ug naghipo sa wala mo ipugas. Nahadlok ako busa milakaw ako ug ilubong ko ang imong salapi." Excuse. "Sa ilalong sa yuta. Tan-awa, sir." Mingon nga galon, "Nahadlok ako busa milakaw ako o gilubong ko ang imong salapi sa ilalom sa yuta. Tanawa, sir, ani ang imong salapi." Mingon nga galon, "Walay hinungdan o tapulan nga sulugoon. Nasayod ka man di ay nga nag-ani ako sa wala ko itanom, naghipo sa wala ko ipugas. Nganong wala mo man idepisito sa bangko ang akong salapi, aron mahibalikin ni kanako nga maitubo na." Og mingon ang agalon nga to sa laing sulugoon, "Kwa ang salapi og ihatag nga to sa sulugoon nga may napulo kapuntil nga salapi, kay ang anay iya hatagan pagdugang og makabaton siya glabaw pa sa iyang gikinahanglan. Apan ang wala gayoy iya bisan pagani ang tiyutay nga iyaha kwaon pa gikan kaniya." 30. Og kining walay hinungdan nga sulugoon ilabay nga to sa gawas diya sa kangitngit, dito maghilak siya o magkagot sa iyang ngipon. Ang tanamin huwag, amen. Oh, sorry. Let's pray. God, salamat kayo. Salamat sa mensahe, sa sambingay, mahitungod sa sulugoon o sa agalon. Karong buntaga, Ginoo, padayon ming maabli sa among relasyon, Ginoo. Uban kanimo, ingon nga ikaw among agalon o kami imong mga sulugoon. Sa buluhaton ni mo, Lord, diri sa kalibutan, imong kabubuton, naon sa gipiyang ni mo kanamo, among ipagamit para sa imong buluhaton. Lord, ang among kasing-kasing ready nga mudawat, ready nga mutuman, Ginoo, I pray, nga walay usa diri, Ginoo, nga mahimong sukwahiun niya sa imong ipabuhat sa matag-usa kanamo. Salamat,
ang imong pulong magaministeryo sa mata ko sa kanamo. Muna akong pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Ang tanan mo balik o gingon o amen. Panglingkod mo mga igsoon. Kinsay diri la Sunday. Palihog ko warawara sa imong kamot. Salamat kayo. No, ni ata, pahimusla na to ang panahon nga pwede pa tang mag-physical nga magsimba. No? Sa laing nasod, almost from March, April, May, June, July, August, almost 5 months, wala sila'y physical nga simba tungod sa pandemic nga miabot sa ilaha. O sa Manila karon almost pod, ang atong mentor dito nga si Bishop Oriel, wala po sila itigom dito. Online ang ilahang pagsimba. So, mingon ko sa inyo ha, palakpakan na ito ang Ginoo sa privilege na ni ata. Hallelujah. Thank you, Lord. Bisan sa Lapu-Lapu City, sa Cebu, wako kabalo kung karong mga bulana, nakasugod na ba sila. But mingon po kunin mo, kung nagtanaw ka sa online karon, ayaw kong tinto nga naka sa online. Undili, pahimusla na ito nga makasimba to sa Ginoo nga hiniusa ingon nga pamilya. So kung wala kay bikil, wala kay sakit, no? Na walay kuan ka nang walay problema sa imong panglawas, you are welcome to fellowship with us sa atong on-site nga fellowship. Okay? So, last Sunday, nagisgot ko about the coming of the Lord. No? Tinuod ang pulong sa Ginoo nga mubalik yun siya for the second time. May promise siya ni Ana. Unya, akong ang iyang pagbalik diha sa rapture na connect ni siya sa sambingay diha sa book of Matthew 25 katong virgin 10 virgin tong napulo kadalaga, no? Nga ang napulo kadalaga nag represent ni siya sa church, ikaw ug ako nga naluwas, nagtuo kang Jesus sa personal nga paagi. Kita ang church, kita ang 10 virgins. Pero gisgutan sa Bible, nga dunay 5 wise o dunay 5 foolish. Sa to pa, ang naglangkob nga mga magtutuo ni Kristo, mga naluwas sa tibuok kalibutan, dunay katunga nga gisgutan sa Bible, maalamon o buang-buang. Una kita nato nga, ang maalamon nga Kristohanon in these last days, nagseryoso sa iyang relasyon sa Ginoo. Naghatang og bili sa iyang relasyon sa Ginoo. Iyang gitiguman, no? Nag-invest siya sa iyang first personal nga relasyon sa Dios. Na siya gitagaan niya value, gitagaan niya bili ang devotional, ang pagbasa, ang pagkinabuhi nga matarong, no, na separate sa mga hugaw sa kalibutan. Iyang gikuan bag siya mismo ang midesisyon nga buhato ni niya kay kabalo siya unsay linugdangan. Oh, so manang pulong si Ginoo nag-abot nato. Para kabalo ta unsay consequences sa mga gibuhat nato dire tungod kay makatawhan ta sa Ginoo. So seryoso ning wise kanang foolish. Wala gyud magtagad. No, taken for granted ang kaluwasan. Murag wala niya gibalyo ang pasaylo sa Ginoo. Nagpadayon sa sala, nagpadayon sa hugaw. No, mo na nga, imbis na ang tayo kalayo na, kuanan, kanang walay reserva. No, walay reserva, walay owel, walay anointing ang iyang kinabuhi. Palong, murag na palong na. Siguro, bisag presensya sa panimbahon, cell group, pero iyang life, dili yun qualify nga mahimong pangasaw-unon ni Ginoong Jesus. So katong 10 virgins nagisgoto sa atong relasyon kang Ginoong Jesus, ingon nga siya ang bridegroom o kita ang bride. Espiritual nga pamanunon si Jesus o kita ang pangasaw-unon, no? Kita nga church. So may tabo na dito inig sugat na to niya sa rapture diha sa panganod. May tabo ang bangkiti sa kasal, no? So wedding. Now, muna nga ang akong prayer na Sunday, nga ang matag-usa ka na to, nahimutang aware, ana, nakabaluta o doon na tayo gibuhat sa atong spiritual life. Amen ba, mga igsoon? No, so, si Jesus, sa diyang misulti siya, mitapos siya atong 10 virgins, the wise and the foolish,
Mingon siya sa tuang, busa kamo usab. Kinsa maning usab? Kamo usab. Kita, ing na ako. No, siya, kamo usab, nakikistorya siya hangtod karon. Kamo usab, kita nga naminaw. Yun siya, must keep watch. Magbantay kita. No, ang kalibutan, dili na ko makaya i-istorya. Unsay gibuhat sa kalibutan sa media, sa social media, no, sa ato ang sa atong palibot, no. Muna ingon ang pulong sa Ginoo, you must keep watch for you do not know the day or hour of my return. Wala man ta kabalo. No, gisgutan ako last Sunday nga nagisgot sa Bible nga ang pagbalik sa Ginoo sama sa panahon ni Noe. No, sa, wala kabalo ang mga tao nga si Noe. Siyempre, nagwali si Noe nga kanang lunupan, ang kalibutan, pero ang mga tao, wala lang ipakialam. Siya kabalo sila. Until Noe entered the ark, aya pa sila nakaamgo nga tinuo di ay. Di na sila nakaamgo nga nasulod na si Noe ug iyang pamilya sa arka, ulahi na ang tanan. Unya ingon ang Bible, the same sa coming of the sun. Maupod gihapon ang mga tao, bisig inom, bisig kaon, minyo ay, trabaho, negosyo, eskwela, bisig. Bisig sa kalibutan. Until such time, may balik si Jesus dito sa panganod. So, it's too late. Alang sa mga kuan, katong foolish, nasiradan sila, kay ulahin na ang pagpangandam, rapture na ang mga tao nga mihatag og bili sa ilang life diha sa Ginoo. So igsoon ko diha sa Dios, angay to siyang pamalandungan. Angay to siya nga i-evaluate na to atong kaugalingon. Tungod kay the only way to escape the great tribulation sa kalibutan is rapture. The rapture of the church. Morgue the only way, wala na gyud lain paagi, no? Kay ipakanaog sa Ginoo ang iyang kapungot diri sa kalibutan. Grabe na yung kahugaw ang kalibutan. Nag-istorya hay mi Roxanne, grabe na dili nimo luod na kaayo ang mga ginabuhat sa mga tao sa secret place. Unya ang uban pod gi-expose pag yun ang ilang ginabuhat. So it's enough. Murag isakto na, no? Murag insakto na. And God Jesus is coming very soon. Now sa atong gisgutan sa 10 virgins is a relationship na to between the bridegroom and the bride. Karon sumpay sa Matthew chapter 25, mao ang relasyon nato kang Jesus, ingon nga siya ang agalon o kita ang solo goon. Okay, are you ready? No? Magisgot ko about diligent and lazy servant. Kugihan o tapulan nga solo goon. Kini nga sambingay, istorya ni siya, nga naghatag nato ni siya og pagtulunan nga angay nga mutubag ta, mu-response ta og buhato nato ang atong parte diha sa kingdom sa Dios, diha sa buluhaton sa Dios. So dili na ni about relationship nato personal kang Jesus, kundi sa buluhaton niya. Dili ni siya mo-disconnect, dili ni siya separate, kundi kaparti taane, no? Kanang lahi-lahi manggod ang pagpaila ni Jesus atoa, no? Nagpaila siya na itong kita anak, siya atong amahan, no? He is the vine, we are the branches. Daghang kaayong pasambingay kung unsa atong connection tali kaniya. So, diligent and lazy servant. Diligent means characterized by steady, earnest, and energetic effort. Kumingong kagkugihan, ang taong kugihan, mapadayunon, steady, padayon siya. Dayon, earnest, makugihon, na siya'y energy, effort, na siya'y gibuhat. Kumingkag lazy, hime, it means lack. Kanang kuan ba, kanang walay gibuhat, inactive, no? wala mo trabaho. Now, sa sugilanon, kaning king, no? A man, verse 14, a man was going to a journey. Kaning tao, nisgutan sa Bible, sa ubang version, king, mi biyahe, mi kuan ka ng
journey kanang mi o mi biyahe mi adto sa laing lugar. Kani siya nagrepresent ni siya kang Jesus. Si Jesus dire, mi anhi dire sa kalibutan. Human siya nabanaw, human niya gibay na tong sala, namatay, gilubong, nabanaw sa katulo ka adlaw, and gibayaw, may uli siya sa langit, may uli siya sa ang gigikanan, but he promised to come back. Amen ba? No? Promise siya mo come back. So, kaning lalaki nga gisnutan sa Biblia, may panaw siya, but pasabot, may uli siya, pero ingon siya, ni promise siya nga mubalik. Okay, now so, mubalik siya. Mao ni giingon sa John chapter 14, 1 to 3. Taganta mo ala another nga portion sa Bible, diin giassure ta sa Ginoo. Tagaan tag kasiguruan sa Ginoo. John chapter 14 by 1 to 3. Unya ug mingon kanila si Jesus. Ang mga tinunan ug kita nga tinunan karon, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios. Salig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan, adunay daghang mga lawak. Ug muadto ako aron pag-andam ug dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan. Ug kung atua na ako didto, ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako, kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atua usab kamo. This is a promise. No? Tua pa siya karon. Pero ingon ang pulong sa Ginoo, si Jesus mismo ang misultian niya. Kundi pa ni Tino, di ta mo sultian. No? Muadto ko, mo journey ko, mo pa, pero mo balik ko. No? Ang iyang promise is, kuwaon niya ang mga wise virgin. Kuwaon niya katong ready. Are you ready? Kuwaon sa Ginoo. Ingon siya, aron asa ko atua usab kamo. So, kaning servants, katong tulo ka servants, tulo ka sulugoon, gitagaan og duha, o lima, duha raman to sa ato ang video, pero lima ka talents or treasure or kabtangan sa Bisaya, no, tulo ka kanang sani siya gifts, gadget lang ha. Okay. Katong servants represents us, the church, the believers. Okay. So, diha sa kingdom sa Ginoo, kitang tanan sulugoon. Sa kingdom sa Ginoo, kitang tanan sulugoon. Praise God! Ug ingon nga mga sulugoon, gi-entrust ta sa Ginoo, gisaligan ta sa Ginoo, ug mga bahandi, no? Wealth, no? Kanang treasure or talent, gi-equip ta sa Ginoo kay kita man mga sulugoon, no? Kung sulugoon, siyempre sangkapan yun na para makatrabaho. Amen ba? No? So, gi-entrust niya na to ang iyang mga iyang wealth, iyang gipiyal na to. Unsa man ing wealth nga niya na to? Unsa man ing kabtangan niya na nato? Unsa man ing katigayunan niya na to? Number one is our time. Ang atong panahon, amen? Ang atong oras ba? Oras. Ang atong oras, doon na siya'y kantidad. Uy, ang uban, nagkantidad, 10,000 ang oras. Ang uban, 500, pinakaminos, karon 300 ang oras. No? These are treasure, time. Atong kusog mo trabaho ta, bayran, hello? No, treasure ni nato. Atong gifts, atong abilities, atong abilidad, talent. Mga singers, pila ang bayad ana kumukanta. Mga manunugtog, pila'y bayad ana. No? Ang mga, kanang mga talento, mga gifts, dili na ato. Hello? It's not ours. Gi-entrust na na sa Lord na to. Gisalig lang na niya sa ito ah. Iyang gi-entrust ang iyang treasure na to. Dili ta pareha siguro. But doon na tayo kapareha tanan. Pareha ta tanan o oras 24 hours a day. Hello? Ang uban na to siguro, dili parehas ang strength. No, na yung mga, kuana, mga hamtong na, dili na kayo
ang kusog, dili na parehas mga batanon. Mga ability siguro, talents o gifts, dili parehas ang ato ang nadawat. But, dili ni siya mao importante. Kundi man ta parehas o talent tanan, igsoon ko sa Ginoo. Ang importante sa Ginoo, nga kining naa nato, ipagamit nato sa iya. Hallelujah! Ato ning ipatigayon, ato ning ipagamit para sa unsang cause, para kang kinsa nato ipagamit, para sa mga tao, people, nagpalibot nato, mga tao nga nagkinanglan sa Ginoo. Hallelujah! Yes! Mga bago pa sa pagtuo, importante sa Diyos, unsa gipiyang niya sa tua, mo produce, maasya'y ginansya, na asya'y mabinipisyuhan ang buluhaton sa Diyos. Mabinipisyuhan ang kingdom sa Ginoo. So, igsoon ko diya sa Diyos, hallelujah. God has a work diri sa kalibutan. Doon na siya'y gingharian. Ang gingharian niya composed of people. O importanteng makasabuta nga ang gingharian sa Diyos, gingharian sa kahayag. O doon na po'y gingharian ang yawa diri, gingharian sa kangit-ngit. So kitang mga nana sa kahayag, gamiton ta sa Diyos, kining mga gisalig niya nato, kining mga kabdangan niya niya nato, nga gisalig niya, gusto niyang ipatigayo na to. Gusto niyang ipagamit na to. Kay doon na siya ibuluhaton, diri sa kalibutan, importante kayo ni niya, busa importante po ni para na to. Unsay importante sa Diyos, importante na to. Amen ba? Unsay dili importante sa Diyos, dili na to dagagbili. Ang importante hatagan, ibalyo na to, una to. So nagingon ang Matthew 28:18-20. Matthew 28:18-20. Miduol si Jesus ug miingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Tungod niini sa inyong pagpanglakaw, sa inyong pagkinabuhi, ako nang gi-stress lang, sa inyong pagkinabuhi diri sa kalibutan, himuha nga akong tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Imagina ka, unsa ang scope sa buluhaton sa Dios, tibuok kalibutan. Pero di man ato na maadto tibuok kalibutan. Pero naata sa kalibutan sa pagadian, naata sa San Jose, San Pedro, asa tadapit. Yung gingon po yun siya, bunyagi siya sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo, tudlo sila sa pagtuman sa tanan nga kong gisuho kaninyo. O ginomdumi, ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Matag-usa na ito, adunay mission ang Diyos. O kanang misyon niya, ipagamit niya ang iyang gisalig sa imo. Dili na imo, ato nang ipagamit. Nagpadayon pag yun sa Mark chapter 16, verse 15 to 18. Mark chapter 16, 15 to 18. Mingon diri si Jesus, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, isangyaw kining may balita, ngadto sa tanang mga tao. Ang tanang mingog, tanang mga tao. Importante sa Ginoo no, ang tanang mga tao. Ang mutuo, ug magpabunyag, maluwas. Apan ang dili mutuo, silutan. Ug kini mao ang timaan nga mabatunan sa mga mutuo. Sa akong ngalan, magingilin silag mga yawa. Manulti silag lain-laing sinultian. Makakupot silag mga halas ug kung makainom silag hilo, dili sila maunsa. Itapion nila ilang makamot sa mga masakiton ug mga ayos sila. Wow! God has equipped us. Wala lang tag-entrust ug mga atong magamit para ang mga tao sa palibot na to, diinta naa,
mahimong makadungog sa ngalan ni Jesus, makadungog sa kaluwasan ni Jesus, o katong mga huyang sa pagtuo, maadasig, ma-encourage, no? Dili lang kana kung dili, mga igsoon ko sa Ginoo, naapag yung power, gitagaan pag yun niya tag, gahom, no? Gahom sa atong pagpagamit sa Ginoo. Kay importante kay sa Dios ang mga tao nga wala pa maluwas. Importante tuod ta, pero importante po sa Ginoo ang wala pa maluwas. Ngani ang Bible nagpamatuod ang 99 kakarnero nga save na, gibiyaan niya, gipangita niya ang usa. Hangtod nga duna pa yung usa nga wa maluwas, dili mo undang ang Dios sa pag-encourage nato nga magpagamita sa buluhaton sa Ginoo. Okay. So dunay division diri sa atong nabasa nga parable, no? Dunay lima ang gihatagan og talento or treasure, ang ikaduha kasulugoon duha, ang ikatulo usa. Samtang na malandong ko, nganong daghan maning usa kasulugoon, primerong sulugoon nga gitagaan. Siguro gi-interest siya og mas daghan ability, talent, gifts, kay taas dako yung influence ba. Basig kaning naluwas presidente. Duna amot usa kinsa tong presidente sa kalugar, sa usa nasod nga president ang nagsuroy sa offering box. President nga naluwas, usa ka nasod, nalimot lang ko. Siya ang nag-serve para mukuha sa offering. No? At makita ba nga, dako siya scope of influence. Naa siya'y ability, naa siya'y talent, nganong daghan man. Kay daghang kaing tao nga, pwede niyang i-influence. Pwede niyang masultihan. Naa siya'y capacity, dili siya ma-intimidate, dili siya maulaw, kay leader siya. Muna nga, gi-challenge na ko. Kanang na yung mga tao nga, kamoy nagdumala, siguro nagdumala mo 100 katawo, nagdumala mo ubay-ubay, no? Siguro kapitan sa barangay, siguro mayor sa city, naluwas. Nganong naana sa atoa? Nganong daghan man ang atong naa sa atoa nga gipiyang sa Ginoo? Para na sa uban. Para ta makadani og mga tao para sa Ginoo. Igsoon, ang importante sa Dios is ang mga tao nga mahimong madugang sa kingdom sa Ginoo. So katong ikaduha nga gihatagan og duha ka talent, siguro ang iyang maalagaran, maybe you are a teacher. Kuan ka, maestra ka sa public or private. Imong estudyante 30. Ato na po ka sa lang estudyante, 30. Imong gamiton ka nang naa sa imuha to influence your students. Maka-influensya ka mga tao nga imong gi-handle. Siguro kuan ka, kanang estudyante ka, pero leader ka sa tanang estudyante. Maka-influensya ka sa ubang estudyante. Kanang mga gifts ka na nimo, talento nimo, maay ka mukanta, balikon ako, maay dagang kay ka-gift. Dili na para pahimus na nimo nga makakwarta ra ka kay mong kaugalingon, kundili for the glory of God, for the kingdom of God. Kay kaning ikatulong nga gihatagan niya, usara pa kabuok, gamay ra ing influence siguro sa iyang balay ra. Isara kabuok ing influence basi time ra niya, panahon ra niya, kusog ra niya, wala siya ng mga talento, pero bisan gani ang naa niya, wapag yun niya ipagamit. Unta sa ilang balay lang unta. Pito kabuki ang anak. Wag yun siya ka-influence. Yang gilubong. Ang gilubong niya, ang gipiyal sa Ginoo sa iya. So nakita nato ni Maigsoon, ang issue diri sa tulo kasulugoon is ipagamit nato ang gipiyal sa Dios nato. Amen ba? Ipagamit nato. Daghang kaayo mga gifted nga mga Christian, musician, mga singers, mga abilidad sa technology, asa karon nag-serve sa kalibutan. Why? Dire man ko sa kingdom sa Ginoo, all are volunteers. Naghalad sa ilaha, gihatag nila, gipagamit nila.
Dola po kumingon nga ayaw na lang mo panginabuhi. But ang sulti sa Bible, unsay na sa tua, unaho na to ang Ginoo. Atong ipatigayon ang niya na to. Because ang particular sa Ginoo are people nga ma-influence na to, pinaagi sa gipiyal niya ka na to. Now, kaning a parable, naghisgot nig number one, obedience. Ang parabol sa tuluka sulugoon, naghisgot nig pagsugot. Ang tanan mo obedience. Pagsugot. Naba mo dire pagsugot. Okay. Unsa na hitabo sa tulo? Tanaw na to kinsay wala mo sugot. Kaninga diha sa Matthew 25 balikon ako pagbasa. The servant who received the 5 bags of silver began to invest the money. Misugod, mi obey. Misugod siya. Mi start na yun siya. Misugot na yun siya. Then the servant with 2 bags, duhala, niingon na, also went to work. Mi trabaho na yun. No? Mi obey na yun. But kaning ikatulo, but the 1 bag of silver, katong naka-receive, dug a hole on the ground and hid the master's money. Kabalot siya, nakadungog siya, pero siya mo obey. Unsa iyang gibuhat? Yang gilubong. Itaguan niya. Walay nakahibalo nga Kristohanon di siya. Wag yun siya kapangimbitar. Wag yun niya masulti si Christ. Gilubong ra niya ang treasure. Jesus Christ is treasure gihapon nga angay natong i-share sa atong isig katawo. So kaning diligent, kaning kugihan, nakabalo siya og misugot siya. Kaning lazy, nakabalo pero wala musugot. Hallelujah. Okay. Wala musugot, no? Naa siya'y kaugalingon sigurong rason. Wala ko kabalo, but ang sugilano na yun, lax lang siya. He was a lazy servant. Number 2, ngaangay na itong katunan sa parabol, not only obedience, but accountability. Accountability. Ang tanan mingog, accountability. Dunay husay. Kung tagaan ka sa imong mama og 10,000, pag husayo na, asanin mo na gigasto ang 10,000. No? Doon ay husay. Ngayon din sa verse 19, tapos sa dugay nga panahon, may pauli ang agalon ni atong mga salugoon og nangayog husay. Nabay mga salugoon dire, one day, mangayog husay ang Diyos na to. Yun sa nato paggamit sa dang na Christian ta, ang atong panahon, atong kwarta, kwarta, panahon, kusog, talento, abilidad, mga gasa. No? So doon ay husay. So nakita nato dire ang resulta sa husay. No? Tungod kay kung naamay husay, naagyoy kalipay, naapoy kasubo. Mm. Sa husay, no? Sa sugilanon, katong unang itagaan sa talento, 5, pag-abot niya sa husay, pilay na dugang. 5, miginan siya ang agalon sa iyang gipiyal nga treasure sa iyang sulugoon. So, perting lipaya sa agalon, kay tino ang iyang gihatag nga treasure, gipatigayon, may obey ang sulugoon. So, nakaginan siya og 5. Katong 2, nakaginan siya og 2. O katong 1, nakaginan siya ba? Walay ginan siya. Listen, God expect double return sa gihatag niya kanato nga kabtangan. Double return nga mubalik ni sa iyaha nga naay mga tawo na nadugang sa iyang kingdom. Naay mga tawo nga naligon pinaagi sa ato ang pagpaluap, atong prayer,
na yung mga taong, mga VIP, salamat panagpaka itong VIP, na yung mga bisita, nga makasimba sa Ginoo, kung saan yung klasis pagsimba, kani akong nasudlan dire, igsoon kani mo nasudlan nga pagsimba, pagsimba sa Espiritu kamatuoran. Na yung mga tao nga, sukad-sukad, wala yung ka-experience, wala kadungog sa pulong si Ginoo, o kita nga, pirti na natong pinaminaw, sige na tanggabasa, gusto sa Ginoo, ipagamit po nato ang atong time, ang atong niasatoa. So double return, souls added in His kingdom. Malig-on nga mga Kristohanon. If you are still leader, continue to encourage sa mga tao nga under nimo. Network pastors, unsa man ang imuhang, naaba kay mga tao nga imuhang gipial sa Ginoo sa imuha, i-take care na siya tungod kay mauna siya ang mga tao nga diin ta nag-invest sa gipial sa Diyos ka na to. So, igsoon ko, need nga mahibaluan na to, nga wala ni gipial sa Ginoo na to, aron mapuslan sa ubang butang, nga wala'y labot sa cost ni Lord. But alang ni sa mga tao, nga nagkinahanglan niya, nagkinahanglan siya ang kaluwasan, nagkinahanglan sa iyang kaayuhan, nagkinahanglan sa iyang deliverance, mga tao nagkinahanglan sa kaluoy sa Ginoo, gugma sa Ginoo, no, kita ipagamit nato, mga igsoon ko, og, listen, sa diyang ipagamit ni mo, walay mawala ni mo, makabinipisyo pa sa imo. Palakpakan nato ang Diyos. Sa Matthew chapter 6:33, familiar kaayo ni siya nga verse, seek the kingdom of God above all else. Pangitaa ang kingharian sa Diyos labaw sa tanan. And live righteously. Pakinabuhing tarong. And He will give you everything you need. Tanani mo gikinahanglan, walay mawala sa imo. Siguro yung kawaman ko'y time, ana. Imong time, kaunun ra. Nga walay bili. Walay kuan. Walay value atubangan sa Ginoo. Pero kung imong ihatag sa Ginoo, ingon ang Bible, bisan usa ka baso sa tubig, imong ishare, imuhang ihatag, di mawad ag bili. God is a generous God. Amen? Number three, commendation and praise. Obedience, accountability. Number three, commendation or praise. Akatuna na to diri nga sa dihang naanang husay. Wala pa may husay, di ba? Wala pa, no? Coming pa. Sadang mga tubang taghusay, mauna ni ang mahitabo. Mauna ni ang senaryo. Ug mahitabo gyud ni. Kay mao ni gisulti sa Bible. Sa dihang may abot ang nagdalag lima, tung tagag lima. Pilay ginansya? Kay pilay ginansya sa lima? Katong duha, pilay ginansya sa duha? O ingon dayon ang Ginoo, listen. Unsa iyang isulti nimo? Kung imuning gibuhat sa imong life o padayunon, miingon ang agalon, maayo, buutan, matinumanon nga sulugoon. Wow! Kay kasaligan ka man sa jutay, pialan ko ikaw og daghan. Dali, sulod nganhi, ngari, og ambit sa akong kalipay. Kung imagino ninimo, ang tag-iya sa langit og sa yuta, muatubang nimo, personally, naiwingon nimo, kay nagdala ka, nagpagamit ka, wala nimo i-count ang cost. Mulakaw ka, wala ni mo gi-count ang cost. Wala, bisag wala ka suguag, gibuhat ni mo ang imuhang angay buhaton para sa kingdom sa Ginoo. Mingon ang Ginoo ni mo, maayo, buutan, matinumanon. Unsa kahay bati o nako anang adlawa? The King of Kings and Lord of Lords, mo commend ni mo, mo dayig ni mo. Si Duterte gani, kung dayigon ka, siguro mo ambak siguro kag dagat.
salum-salum kas kalipay. Pero ang Diyos ingon siya, the master says to the servant, kada usa nato i-acknowledge sa Ginoo. Tungkol kabalo siya sa effort sa pagpamuhat sa buluhaton. Kabalo siya unsaning paghago sa buluhaton sa Diyos. Nga kung walay naghago, wala may mas puno sa kingdom sa Ginoo. Kung walay magpagamit, walay makasulod aning building. So gihimo sa Ginoo nga dako para sa iyaha. Ang mamuhat, ang kugihan, mamuhat sa buluhaton. Ug mapadayon pag yung ingon, di lang kay ingon siya, buutan, kasaligan, matinumanon nga sulugoon, kundili ingon siya, kay kasaligan ka sa gamay, saligan takag dako. Masi naghisgot ni, nga sa pagbalik nato sa seven, after 7 years, ang Diyos mo, mo reign diri sa kalibutan for 1,000 years. Ang uban, ang gikan sa rapture, mukauban niya pagkanaog diri sa Mount Olive. Ang Diyos, si Jesus, mag-uan siya, establish siya siyang kingdom. But pasabot, murag government niya. Basing ang uban diri nga daghan o na-influence. Mahimong presidente, anang panahuna. Mahimong barangay, mahimong mayor, governor, isa. Saligan takagdaghan tungod kay diri nakahatap na kanang naka-influences kagdaghan dugangan pa nako. So ang reward sa Ginoo labaw pa sa atong gibuhat. Amen, Ikson? Ang pagkainan ni Ruth pagyo diri ingon siya, dali sulod ngari, dali sulod ngari ambit sa akong kalipay. Share with my joy. Unsay joy sa Ginoo? Souls. Ni siya kana ka-influensya kag mga tawo aron makailan ako, makadawat na kong Ginoo manuluwas dali apil sa akong kalipay. Di na ko ma-imagine kanang adlaw. Di na ko ma-imagine kanang panahon nga umaabot, i-expect na to. Dili man gyud ni mapala sa Bible, mahitabo man gyud ni. And this is the praise and commendation sa mga tawo nga samtang ni apata diri ipagamit nato ang gihatag sa Dios nato. Number 4, judgment. Number 4, dunay hukom. Paminaw igsoon, open your heart. No basin kun ka para lang na sa ilaha. Para lang na sa mga walay trabaho, para lang na sa mga, no, igsoon. The Word of God is for us all. The church, kita ang sulugoon. Ang pagsimba, dili ni siya pag-alagad. Hello. Kanimanita dire, to worship is not serving the Lord. Kanang serving the Lord is serving people. Amen, amen. Ang pag-alagad sa kino, pag-alagad sa mga tao. Judgment. Mingon dire sa 26-27, Matthew 24-25. Walay hinungdan, tapulan, nga sulugoon. Walay hinungdan, walay gibuhat. Sige lang, ML. ML padala. Unsa ML, LM. Unsa nang dula nga grabe, lagang kayong na, nalipong karon? Ha? ML. Abay ako, ML padala. Mantag kwarta na. Ha? Hallelujah. Dagang kayong nalipong sa ML, ay. Ang tagwarta, itang-tang na ninyo sa inyong cellphone. Di na makahatag sa tua o kakuan, kalipay sa Ginoo. Kita ray nalipay, mata ray nalipay, kipad ray nalipay, nadukdok ng kipad o kinaan. Igsaan, ingon ang Ginoo, wala hinungdan, tapulan nga sulugoon. Nasayod ka man di ay, nga nag-ani ako nga wala ko itanong. Naghipos nga wala na ko ipugas. Nga nung wala man mo i-deposito sa bangko ang akong salapi. Wala hinungdan, tapulan. Lisod kayo makapaminaw, ana, no? Ganahan ka maminaw, ana. Pero mauna ang isulti ni Jesus. Tungod kay, importante niya. Importante niya. Nga kitang tanan,
diri sa Happy Church Pagadian City. Mo invade ta ani nga syudara. Influence nato ang mga tao sa lain-lain paagi, sa lain gasa nato. Siguro di sila maluwas, but we have our part. At mong natanom na influensya sila for the Lord Jesus Christ. Kung wag tinapulan ta, wala tayo ginansya. Wala tayo nadasig, wala tayo na nakuan, naligon ng mga tao, nga napaila sa Ginoo. Kaya nga itong time para sa tuara. So, tingon ang Bible, ang pulong sa Ginoo, do na onyay judgment. So, unsa man eh. Unsa may katunan na to, ingon nga iglesia. Mauni atong katunan. Number one. Unsa man kadaghan, unsa man kagamay, ang gipiyal sa Diyos nimo, ang naani mo, karon ipagamit na to. Ipagamit na to para sa expansion sa kingdom sa Ginoo. Kaimportante sa Ginoo ang mga tao. New souls, ang ma-disciple ng mga tao. Magpagamit, pagtudlo. Sa mga nag-school leaders, sa nasa pus-encounter, importante kayo mangilabot sa buluhaton sa Ginoo, tungod kay alang sa Ginoo, unsay atong gi-invest sa tao, dako kayo na og puntos at atubangan niya. To invite people, preach the good news, pray for people, pag-ampo, ano siya mag-son, appeal na sa ato ang pagpagamit, no? To teach, tudluan, no? Ang mga wala makadungog pa sa pulong sa Ginoo. So naging kay tinuod yung kayo ang John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Kinsa ang mutuo, makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Pero di sila makahimo ana kung wala ta, dili ta magpagamit. And 2 Peter 3:9, ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyang gisaad, sumala sa gihuna-huna sa uban. Apan siya nagpailob, ang tanan mingog nagpailob. Kinsa man siya nagpailob? Kanato. Nagpailob siya nato nga magpagamit na ta. No, magpagamit na ta igsoon. Kay dili siya buot nga may usa nga malaglag, kung dili ang tanan maghinulsol ug mobiya sa sala. Kita maoy forerunner niya. Kita mo'y John the Baptist. Sa first coming ni Jesus, diri si John the Baptist na paibalo, repent for the kingdom of God is near. Karon sa second coming, we the church, kita'y magpaibalo, Jesus is coming, repent. Pakinulsul, balik sa Diyos. Kaya ang Diyos na'y gugman ni mo. Ang tanang mo to, makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Number two nga lesson, kinahanglan magkugita. Ang tanan mingog magkugi. Magkugita. Aron ma-experience na to, ang pagdayeg unya sa Diyos. Wala siguro ka madayeg sa imong network pastor or ni pastora or si leader. Wala siguro ka i-praise nga doon na kay nadala nga VIP or nagatiman ka sa imuhang kuan ka ng gipial sa Ginoo nimo. Wala siguro ni pikpik sa imong abaga. But walay nalilong sa Diyos. Paminaw igsoon, wala gyoy na mata nga nawahing sa Ginoo sa pagtanaw niya nimo nga naghago ka para sa iya. Para sa iyang mga tao, para sa mga tao nga makailan niya. Wala bisan gamay. Mauna nga importanteng makahibaluta nga karon nga niya pata sa lawas, wala pa mubalik ang Ginoo. Kaning iyang gipiyal na to, ato ni siyang ipagamit. Hallelujah. Sa ministry. Ministry din sa sulod. Dagan kayo mga volunteers diri. Nga nung nag-volunteer na sila para alagaran ta. Hello? Nakita mo anang mag-atang diya, dahil mo ana, kay social distancing man, di naman kaduol, pero sa una makaduol, giyahan ka paglingkod. Nag-serve na sila na to. And serving people is serving God. Kanang namutag alcohol diyan, kabalo ka sa'yo, mamata, para ang ilang station sila diya,
kana manghinlo sa kasilyas, kanang nadia, oh, wala mapunto, kayang microphone, wala matarong, ganyan, ah, na sila diha. Nagbabad, alas 12 na human, ang atong tech team para lang ma-online ta. Kanang ang mga labor, dili na mawala sa Ginoo. Di na niya kalimtan. Labi na ang labor of love. We serve because we love God. Ako bisan pag inani akong edad, ganahan ko, I love to serve because I love the Lord. I love to serve. Gusto ko mawalagan. Kung di ang capacity na ako sa pugna na sa kusog, sa akong makaya, Lord, the rest of my life, i-serve na ako. And serving God is serving people. Ayaw kalimutan na, serving God is serving people. Amen? Maka-smile lang kasi mong tapat, you are serving God. Oh, hallelujah. Sa una, makakumusta ta, we are serving God. No, tungod kay anything, buhato na to for people nga maduol sa Ginoo, we are serving God. Palakpakan sana to ang Diyos, and so on. Daniel chapter 12 verse 3. Daniel chapter 12 verse 3. Ang mga maalamon, musidlak sama sa mga kahayag sa kalangitan. O katong nakakabig o daghan, ngato sa pagkamatarong, mudan ag hangtod sa hangtod, sama sa mga bitoon. Mudan ag. Sulit kayo, Lord. Wala pa man ko kabaloan yung pulunga, wala pa ko kaabot ani sa dihang akong gigive up ang akong personal na kinabuhi. Wala pa ko kabaloan eh. But I just serve God because I love Him. Wala lang ni ko pakialam unsa day, mao na di ay ni. Mao di ay ni, naa di ay, God is a rewarder God. Munang last verse diri, ana pag yun isa. Diri sa 1 Corinthians chapter 15:58. 1 Corinthians 15:58. Busa mga igsoon, tindog ka mga ligon, dili matarog, pagkugi kanunay. Ang tanan mo yung pagkugi kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo. Kaya nasayod ka mo nga ang inyong pag-alagad dili mula bay nga kawang. Katapusan, seryosoho na to ang sugo ni Jesus. Seryosoho na to ang command niya to win souls and make disciples. Tungod kay dili malipay ang Ginoo. Kung maabot ang atong katapusan sa atong time, wala tay nadala, bisag isa na lang. Bisag imo na lang bana, imong anak. No? Nga, nahimong na Christian because of you. Kay na-influence ni mo tungkol kay nakabaton kag Kristo sa imong kinabuhi. So, tapay lang verse, 2 Timothy 4:2. 2 Timothy 4:2, the last verse ni siya. Pagkugi kanunay sa pagwali sa mensahe sa tanang panahon. Sa tanang panahon gayon, daniha, muna taga-happy church ko, sugma na ni. Ayaw na mo pananigod, kay naana manggod ko'y relihiyon. Unsa itubag ni mo, di ka na ko danihon sa akong relihiyon, danihon ka na ko sa akong Ginoo nga Moses. Badlunga, dasiga, tudlo eh, uban ang pagpailog. Importante kayo nga kapailog ta. Tungod kay ang uban, discouraged ng uban, kay naay uban nga gi-invite wa nang mamalik, ang uban nakasulod ng encounter, wala nang mapadayon. Continue lang. Padayon lang gyud. Saligan lagi ta sa Ginoo og mga taong mga faithful. Amen. Basta di lang gyud ta muundang, padayon lang tang magkugi. So sa pagbalik ni Jesus, di lang wedding, kung dili, rewarding. Rewarding sa namuhat sa buloton sa Ginoo. Manindog mo, may isawan. Nakakita ko diri sa akong Sister Vita. Mingaw kay ko ni mo, and you are answered prayer. Santa nagtindog ta, doon ay usa ka alagad sa Diyos ngayon. Samtang daghang Kristohanon, wala magkauyon, mahitungod sa signs of the times. Kanusa amo balik ang Ginoo, ang uban doon ay dili parihas
nga mga kanang gihimo nga patukuranan. But ingon siya, we can all agree ang tanang katawhan sa Ginoo makauyon sa kamatuoran. We are one day closer to Jesus' return than ever before. Partinag yung duula ang pagbalik ng Ginoong Jesus kaysa una patang mituo. Busa, kumusta man ka? Asa man ka sa gihatagan o talento sa Ginoo? Asa man ka aning tulong na nabay kay ginansya nga nahatak? Pila na kaha ang mga taong na-influence ni mo? Wala lang ingon nga lima lang ni, kundi ginansya nga mahatag na to. Or, basin, wala pa kay burden para sa mga tao. Wala ni mo batian. Ako gamiton sa Ginoo. Wala man ko'y katakos. Igsuono. Naani mo ang treasure si Jesus. Share Him. Mauna siya ang importante sa Ginoo. Dili pa ulahi ang tanan. Pwede pa kang makabawi. Ipagamit sa Diyos. Ipagamit sa buluhaton niya ang gipiyal sa Diyos kanimo. Influence people for Jesus. Suportahi ang ministeryo ni Jesus. Bring your tithes every time nga naakay panalapi. Usana kapaagi to support. Nakay sweldo, ayaw hudda o gasto para sa imo. Kabalo mang kaana, buhata na naroon. Tay kung kitang tanan dire, kabalota o niya, bibuhata, there's more pabuhat sa Ginoo. Iksoon, ayaw ihikaw ang dilii mo. Kibalang makabalo ka, kung di man siguro ka makalakaw, di na siguro ka invite. You can pray, you can text, you can call. Magamit nimo ang social media to influence people. Insa man di ay, diha sa Facebook. Diha sa Facebook, kung naakay account sa Facebook, gamita na. Karon kay doon naman tayo Sunday online. Pag-abot niyo sa inyo ha, abli na ang inyong account sa Facebook. Dayon i-share ninyo ang atong simba. Pag-uli ninyo. Kay na mga tao nga, di na to ma-reach out, di na to ma-reach bitaw, but ma-reach na to through Facebook. Ayaw kaulaw. Panahon na ni na magbagaay ta sa naong. Paghiyo na to atong mga naong para sa mga tao nga gusto sa Ginoo nga madala sa antilan. Bisan pa sa wayag na to, suportahan na to. Kitang tanan, let's support our online platform. Balik ko na ko, inikuli na to, kanin yung ma-Facebook, then i-share na to ang atong panimbahon. That's one way of investing for the Lord. Igsoon, ayaw pa-influence sa social media sa negative. Influence ang media through Jesus platform. Give you praise, God. Salamat, Amahan. Salamat sa imuhang gipadungog na mo karong buntaga. Lord, it's your spirit who talks to us, Lord. Imong spirito nakikistorya na mo. This is spirit to spirit, Lord. Dili ni pulong Ginoo nga ginamagama lamang, kundi pulong ni sa espiritu. And let those, Lord, na nakabaton sa imong espiritu karong buntaga, ma-awake, ma-alert, and ma-change, Ginoo, into a diligent nga servant nimo. Naapa may mabuhat, Lord, daghan pa may mabuhat. Wala pa musalop ang kagabion, adlawan pa. Free pa may, Lord. Ang pagadian, wala pag-close sa gospel. Lord, dito sa China, daghan na kaayong gidakop. Mga tigumanan, gipang sunog. Mga kristuhanon, gipang priso, gipamatay. Samtang nagwali sila. But here, Lord, we are free. Lord, we ask for your grace this morning. Na Ginoo, di namo among kinabuhi, mabustan pagyod nimo sa pag-alagad namo, Ginoo. This is my prayer, God,
In the name of Jesus, in the name of Jesus. So kung nagtindog ng barog ka karon, kung maupunin mong prayer, Lord, ako nang ihalad akong kinabuhi. Siguro maguna-una nakakaroon, naguna-una naka, ay ako tong Texan, akong friend, akong taga-adverse, ay katong akong friend, ako tong i-invite. Kasi naguna-una naka, dili na imong huna-huna na sa Holy Spirit. Huna-huna, kabitaw kiksoon, kanang desire for people, a desire of the Spirit of God. Wala yun taan eh. Pero kung suod ta sa Holy Spirit, tagaan tag-desire, tagaan tag-pangandoy, na mga tao na concern ang Ginoo, mahimong ma-reach out na to. So kung muna yung desire, karong buntagan, Lord, pagamit ko. Lord, pasaylo ako, Lord. Pertireg yun din akong mahimulos, nalubong na Ginoo. Siguro, nagpagamit ka sa una, pero na-stop ka. Pero yun ang Bible, ang diligent is steady, mapadayunan. As we raise our hand and just commit your life to the Lord, i-commit imong kaugalingon, isoon, sa man imong ipagamit sa imong talento, Lord, ako di i-share. Rabasa ka ba sandalo? Salamat, Ginoo. Mong pulong mudulot, Ginoo. Nga makita na mo mong kaugalingon na among madawat dili judge, kundili commendation kay kanimo. Na moingon ka na mo, maayo buutan, matinumanon nga sulugon. Nindot kayo, Ginoo, madunggan sa matagusa. Lord, mag-ring ni sa mong dalunggan, Ginoo. Na mga buhat na mo, kini, Ginoo, to serve you is to serve people. Shakarabasan the Lord God. Hallelujah. Just commit to the Lord. Say na ani mo. Wala na kinahanglan ang Diyos kung kunsa pa. Hindi magamit ng naasay mo. Yes. Yes. I say, yes, Lord. Yes, Lord. Naabay mga tao din may ngog, yes, Lord, magkapagamit ko. Yes, Lord. Yes, Lord, kuming kag yes, I pray for strength ni mo. Boldness ay mong kinabuhi. Kung mo say kag yes, I release the capacity. Ikan sa Holy Spirit. Ay mong kinabuhi, mahimong mapuslan yung katapusang kapanahonan. Lord, bless our hands. Mga kamot nagmitubo'y manang kusog, dihog. As I sent, Lord, among gisend out among kaugalingon para sa mga tao sa gawas, para sa mga kaigsuunan nga nag-backslide, mga kaigsuunan nga naluya. Lord, gamit aming tanan. Lord, we are your church. Kami mong sulugoon. Ikaw among master. And we want to obey you, Lord. Pinagis among grasya, Ginoo, karong buntaga, among idawat among kakuhan. Ikan sa trono sa imong grasya, sa ngalan ni Jesus. Hallelujah, God. At agikusog nga palakpak ang Diyos sa inyo. Hindi tagay pagkusog nga palakpak ang Diyos. So, salamat na, Lord. Salamat, Ginoo. Hallelujah. Anong pasalamat, ah? Gimutang angayan to serve Him. Ang lingkod mo, Mike, so. Pagasus.